Ay, kung langgambay. Fire! Uy, Jujax, ako kusog kayo. Wala ra nakakusog sa kuha. Oplok! Inalagi ako Roger Bay. Alangan mo gamay, ako adako man. Ay, maudi ay. Sige, dungan ta. Sige, sige. Langgam, pakita na mo. Tikasan yun din langgama ba? Kapilan ako si Tira, muli kay gyud. Bantalan do ka langgama ka, makabalos ko nimo karon. Naalagi buto-buto. Hala, sila Roger og Joyax. Yeah! Langawan nila, oy. Joyax, masakasugo siya, daghanon nimo kalburo. Sige, daganan din ako. Ay mo apil daay ko. Roger, dagan na kayo. Sige, pabuto na. Kusag ka na ba? Sige, sige, sige. Fire on! Agay! Si Takloy bay. Tanong na makadiri. Apil ko, bi? Wala man kailan taka. Ang hiram daay ko. Di makakabulo, be. Mampubi pahilam, o gipog ni paintel. Ay, ulitan ninyo, oy. Bantay lang mo do. Tulungan mo niya. Juyax, tara na, magit naman ni mo buto. Nga naman. Murag hupas naman siguro ni. Tara. Sige, kimurag kapoy naman. Nalakaw na sila, way. Ato, nakabi. Wow! Hinduta dahil sa pabuto nila, uy. Diyan kaya po pagpabuto nila, ha? Ah! Tuara! Saan daay ni paggamit? Ah! Riya man to nila ibutang sa bangag, oh! Ala, dili lagi mo buto! Tanaw na ako dito. Tanaw dahil nako basi na ay nimbara. Taran! Nungguto lagi, Juyax. Hala, di ba upas man to? Ay, nakagi mo buto!